Alang sa mga nangita og food trip karong weekend, ablihan na ugma ang Carmen Night Market sa Cagayan de Oro City. Ani ang report. Makita na ang markings nga giandam sa mga personal sa City Economic Enterprises and Business Development o CEED aron maplastar ang mga vendor sa ablihan nga Carmen Night Market sa Ipil Street sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City karong umaabot nga Sabado. Sumala sa Night Market Management Committee nga anaa sa sobra 300 ka ambulant vendors ang ilang maplastar sa Carmen Night Market. Kinikabahin gyapon sa nagpadayong Economic Recovery Program sa syudad. Matagaan o panginabuhian labi na sa kalisod karong panahon nga gikan patas pandemic nya apil ni siyang programa sa RISE CDO. Yun sa muning sa Economic Recovery gibali sa ato mga igsuon nga mga kabus. Nagkadaya mga produkto ang itanyag sa mong night market gikan sa pagkaon, gulay ug prutas. Gitahas sa nasab ang Roads and Traffic Administration aron maplastar ang dagan sa trapiko sa lugar, labi pa nga sirad-an ang tibok Ipil Street sa nasangpit nga barangay. Nakita na mo gitimbang-timbang na kay gipangayuan man natong recommendation ang or observation ang RTA kung unsa gid nga kining busy gani ang traffic. Ini Manila mga 5 o'clock okay naman daw. Okay, kung dili okay dito kita 6 o'clock. Hugot sab ang ipatumang seguridad sa Cagayan de Oro City Police. Itong mga kaigsunan ato lang i-aware katong mga necessary nga butang di na ngayon dalon, di na lang nila dalon pod sa maong activity kay baga ang buot sa katauhan sa maong activity. O obserba sila sa kanunay na ang mga do's and don'ts nga atong ipatuman. No? Kauban si Roland Kanya sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.